Sa panahon sa mga Hudiyo, panahon ni Kristo, ang usa ka asawa, kung mamatay ng iyang bana nya, mabiyuda na siya, mahimo gid na siyang kabus. Ngano man, kay ang mga asawa sa unang panahon, naabutan pa gani na nako sa akong panahon, ambot sa inyong panahon, kasagaran sa mga asawa dili patrabahoon. Ang motrabaho ang bana ra. Ang asawa ibilin ra na sa balay aron mag-atiman sa balay ug sa mga anak. Mao sad nay role sa Mahal nga Birhen Maria. Nya ang iyang bana panday. Sa inyong paminaw, dato to si Maria o pobre? Kusga. Pobre. Namatay pa gyud ang iyang bana. Unsa man siya? Dato, pobre? Pobre. Kinsa may iyang gisaligan aron mabuhi? Si Maria ba, kinsa may iyang gisaligan aron mabuhi? Di man mo mutubag. Ang iyang anak, si Jesus. Kay si Jesus, nahimo man sang panday. Nahimo mang panday si Jesus. Nya gibana-bana nga si Maria o si Jose namatay nga si Jesus naa nas mga 20 anyos kapin ang edad. So kamao na gid siyang manginabuhi. So si Maria kanini ang nag-isip byuda, didto siya na nisalig sa iyang anak. Si Jesus na mo'y iyang gisaligan aron mabuhi. Apan sa dihang si Jesus misugod pagsangyaw, iya na sang gibiyaan si Maria. Labaw na gyud sa dihang si Jesus gibitay sa cross, gipatay. Ma-imagine nato nga ang gisaligan ni Maria aron mabuhi, iyang gitugyan aron mamatay. Nganong makaingon tang gitugyan? Kay wa gyud mohimog lakang si Maria, ang Mahal nga Birhen Maria, aron mobabag sa kamatayon sa iyang anak. Iya hinoong gisuportahan, ni barog hinoon siya didto sa tiilan sa cross. Mura ba gi-offer niya ang iyang anak. Mao na si Jesus, pasiunang pagdaig sa iyang inahan, iyang gidaig kining byuda nga kabos nga mihulog sa iyang duha ka dako nga mao to'y iyang gisaligan aron siya mabuhi. Mao na lang gito'y iyang kwarta, ipakaon pa to sa iyang mga anak. Pero iyang gihog sa kolekta didto sa templo. Nya ningon dayon si Jesus, siya mo'y pinakadako og nahatag karon nahalad ngadto sa Ginoo, kay ang iyang gisaligan aron mabuhi, iyang gihatag sa Ginoo. Ug tungod niining kinaiya ni Maria o kinisang kinaiya sa byuda nga mas importante nila ang paghalad ngadto sa Ginoo sa ila gyung kinatibuk-ang kinabuhi, nahimong limpyo ang ilang kasing-kasing. Kinsa man ang mga taong hugaw og kasing-kasing? Gimensyon sa na ni Hesus diri sa atong ebanghelyo. Likay ninyo, ayaw ninyo sunda ang mga Pariseo. Matod pa ni Hesus, pagbantay mo sa mga magtutudlo sa balaod, magsuroy-suroy sila nga taas og bisti, gusto silang yukbuan, tawgon nga magtutudlo, nanlupig sila sa mga byuda, ang ilang gibuhat para lang gyud sa ilang kaugalingon. Kana bitang musimba ta, kada adlaw musimba kita, aron lang kita daygon sa mga tao nga buutan or aron ta dunay murag sense of authority? Kana matud pa ni Kristo, labi pang makalilisang ang ilang silot. Gilingay mong tupad, naandam kang muhatag sa tanan. Lingi abay mong tupad ba, na andam ba kang muhatag sa tanan? Kanang wa mulingi, mga yawan-on nagkasing-kasing. Di ba? Andam mo muhatag sa tanan. Andam dili. Sa uy, ayaw intawon, pader. Ay, muna magis ginawa ninyong pangural anang balay kay di gyud pasudlan og lain. Di gyud pasudlan og lain ang balay. Kanus-a man pasudlan og lain, basta maglinog na nya muliki ng balay. Biyaan dayon kay di naman mapuslanon, pero kanang mga mapuslanon di gid nato ihatag. Si Maria, mapuslanon kay niya ang iyang anak. Unsa may iyang gibuhat? Gihatag aron patyon kay kahibaw si Maria ang kamatayon sa iyang anak maghatag nato og kaluwasan, maghatag og kaluwasan sa mga makasasala. Ang byuda sad mihog atong duha ka dako kay nahibaw siya nga kadtong iyang kwarta nga gihulog maghatag og kaluwasan para sa tanan. Mao na dinhi sa atong parokya, sige tag baligya ani mga slots, igpalit nimog slot, usa ka slot kaning atong SBF dag pananglitan, kaning para sa atong kumbinto, 500 pesos ra ni siya. Mao bay imong ibutang sa unahuna nga kining akong 500 pesos, kung ako ning ipalit og slot ngadto silang Padersiano, makatabang na nig hatag og kaluwasan sa tanan. Ana o dili? Anong inyo man kong tutukan? Nya naa sad tay Mother Mary's Healing and Deliverance nga slot, MMHD. Para sa ni dito sa Kapilinya di Fatima dito sa San Remigio. Igpalit nimo anig usa ka slot, ika kaning akong 1,000 ako ning ipalit, maghatag na nig kaluwasan para sa tanan. Kana mo'y nindot nga panghuna-huna. Pila na may ato rong halin. Ang atong SBF dag niabot ng atong halin og 24,729 ka slots. Nya naa pay 35,271 ka slots nga available. Kinsa may makabenepisyo ani kon momalita? Ang atong mga contractors. Kinsa man ning atong mga contractors? Mao ni ang nihuman sa atong kumbinto nga karon gamay na lang kay kuwang, hapit na gyud mahuman, pero naa pa tay daghang bayronon. Asa man ni gamiton sa atong mga contractors? Ila na ning gisweldo sa ilang mga tao. Kadtong ilang mga trabahante diha, gisweldohan na to bisag wa pa ta kabayad. Nakapakaon sad to sa mga baba sa nagsalig nila. Nya naa sad to sila gikuhaan og mga materyales gikan sa mga suppliers nila. Karon sad ang uban tingali wa pa sad nila mabayre kay ila sang giingnan, agad-agad lang mo ha, kay wa pa mobayad ang San Vicente Ferrer. Wa pa matiwas og bayad. So ang kato sang mga supplier gahuwat sad intawon to, mainta ta og mabayran kay duna sad tay ikasweldo ngadto sa uban nga nagtrabaho. Di ba? Kaluwasan. No. Hoy. Ing nanay mong tupad, ing na tabang tagluwas oy. Ano? Mao na siya. Mao na'y makapahimong putli sa atong kasing-kasing kung di na ta magsighuna-huna sa atong kaugalingon kung dili para sa uban. Mao na si Maria, mao na ang byuda, mao na si Jesus, mao na ang mga santos. Ang ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance para sa ni ibayad sa kontraktor didto sa Kapilinya di Fatima kay giayo man tong atubangan. Ni contract nag mga 24 million, unya kaning nga kuwangan pagbayad mga 6 million. Mga nihangyo sila Bishop Ruben Labaho, eh, siya may nagdumala didto nga tabangan nato. Oh, nakahali na pud ta og 1,911 ka slots as of yesterday, nga naa pay 4,089 ka slots nga available, tag 1,000 pesos per slot ni siya. So atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Congratulations. Salamat kayo. Liwat mo ni Mama Mary in a In a little way. Kana bitang ang ato bang gibuhat para sa kaayuhan sa tanan. Niya man gani letter diri nga wa ni nako dayon ma-announce kay murag na taligam ani gahapon, gikan ni sa atong Barangay San Vicente nga naay bloodletting activity karon na ba din ning adlaw, no? Karong adlaw, June 8, 2024, from 8 a.m. to 4 p.m. Basig makaabot pa aning atong mga kaigsuonan nga makabati aning atong misa. Mag bloodletting, ang edad sa pwedeng mo donate gikan sa 18 ngadto sa 65 ang edad, 18 to 65 years old. Niya ang timbang, kutob lang sa 50 kilogram ang gibugaton kay maubis na sa nang musobraan eh. Nya in good health condition, no recent tattoos, tattoo or piercings within the last year. So kaning usa ka tuig nga milabay, wa siya magpatato, way injection. Kana niya matud pa diri unsa may preparasyon: eat healthy meal and drink plenty of water before donating. Bring a valid ID for verification. Wear comfortable clothing, preferably with sleeves that can be rolled up easily. Para asa maning bloodletting dinhi sa atong barangay? Para sa ni itabang sa mga nanginahanglag dugo. Wa ginay kwarta, dugo ra gyud na nato i-share. Ako, sige ko share og dugo sa una. Diha pa ko seminaryo, ana, sige yung share og dugo hantod na pari nako, daghan-daghan gyud akong gisharingag dugo. Karon 60 na akong edad, murag balibaran ako daan inig action ako donate niya. Igingon, "Pilay imong timbang?" Inig-ingon ako, murag hapit naman ko mo 80 kapin ako ka kilo sa di na pa dir nya 60 na sad ka nya, wa kay maintenance nanasad, ayaw na lang. Nindot gyud unta kanang mo donate tag dugo. So ang ako na lang i-donate, kolekta na lang, di na lang dugo, no, kolekta. Oh, na sige kong pangulikta ninyo. O karon mo donate na sa ta dito sa kapilinya og 6 million ato nang Swaya Grace dinhi. Nya na naman tay 1,510 ang atong na-raise dinhi para sa kapilinya. Nya ang dito sa kapilinya, 401 ka slots ang ilang na-raise dito aning atong MMHD. So nakarimit na ta og 1.2 million adtong niaging adlaw para ibayad dito, i-partial og bayad sa contractor. So atong pakpakag usab ang atong mga igsoon. Kani siya para ning pag-donate og dugo. So kamong mga available, oh, nasa mo yung mga kaila, kamong naminaw, tiksi dayon pari diri sa barangay karong alas 8 hangtod alas 4 sa hapon. Kining paghatag nato og grasya og kaayuhan sa atong isigkatao, mao ni ang makapalimpyo sa atong kasing-kasing. Nya kung malimpyo ang atong kasing-kasing, mao na ang gitawag og kadaugan nato batok sa yawa, batok sa kalibutan. Si San Pablo diri sa unang pagbasa, niingon siya ngadto ni Timoteo, "Natapos na nako ang lumba." Unsa may iyang pasabot? Giskedyula na siya nga putlan siyang liog. Pero iyang gitawag to og "Natapos nako ang lumba, nakabot nako ang gadti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadtong adlawa iganti kanako sa Ginoo." Dili kahadlok ang gibati ni San Pablo sa iyang martyrdom, kung dili kalipay, dili kahigwaos nga malikay unta ko aning maong kamatayon, kung dili excited siyang mamatay. Kamong mga asawang ni adinhi, Ug kulatahon mo sa inyong bana, excited mong mamatay o mahadlok mo? Oy, mga asawa. Kinsa ninyo nga kung kulatahon mo sa inyong bana, ma-excited mong mamatay kay mo ingon dayon ka, "Matapos gid nako ang lumba"? Taas ang kamot. Ah, di usa ni isa. Kamong mga bana, sigihan mo yaw-yaw sa inyong asawa, tiun-tiunan pa mo kutsilyo kay dunggabon mo. Ma-excited ba mong mamatay sa kamot sa inyong asawang buangon? Mga bana, o tamparuso na ninyo? Buang-buang ka, di tuo kag di kum sukol nimo, patyon ti kang animala ka. Ayaw, matod pang San Pablo, lahos kita sa dag-anan, limpyuhon ta gining atong kasing-kasing. Ato gyung dawaton ang kamatayon para sa kaluwasan sa tanan. Ug mao kana ang kaluwasan nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, "Awiton ko ang imong kaluwasan." Ang kaluwasan gyud sa atong kalag, ang paglimpyo sa atong kasing-kasing, mao'y pinakaimportante, dili ang atong lawasnon nga kaayuhan. Sige, last nga lingi sa imong tupad. Ingna atong ihurot og hug sa kolekta ang tanan tang kwarta. Sige, ingna. Ingna ihurot na og hug sa kolekta, timaan nga murag nahigugma kita sa simbahan. Sige, katong nahigugma gyud, manindog ta.